Gipaubos na sa training ang mga magtutudlo nga mo serbisyo sa maabot nga barangay ug iski election. Aniya si Fem Marie Dumabok sa iyang live report. Fem. Lan, nunod sa nagsingabot nga barangay ug SK election karong October 30, nung nga gisugdan na ang pagbansay sa mga magtutudlo nga mulangkob sa electoral board diya sa Dakbayan sa Talisay. Mato di Attorney Charis Faith Sohor, Talisay City Election Officer, nga tulo ka weekend ang gitagana alang sa training sa mga mulangkob sa electoral board. Ana sa 1,236 ka mga magtutudlo sa Dakbayan ang mulangkob sa EB. Naapatay mga ibis nga kanang kulang. It's because amo apang gikuan, but more or less mga 95% more or less complete na tanaa lang toy katong mga wala pa mo confirm nga mo serve pagin sila unya naay ka ng parente, so atuan nang gibalhin og lain nga unsa ni barangay. Samtang sunod semana nasugda ng uplan bakla sa mga campaign materials nga gilagway nga oversized ug ang gipangmontar sa dili saktong mga lugar. Gipahinumdum sa COMELEC nga sa plaza, merkado, barangay center guban pang COMELEC designated area mamahimong ibutang ang mga campaign materials. Ang matag individual poster gikinahanglan nga di mulapa sa 2x3 feet ang gidakon. We are encouraging everyone, if amang gud gani ingon ana, they report it to the the committee. In fact, we posted it in our page kung asa na nila email, that of course with proper evidences para ma-actionan na ngadto sa the task force on premature campaigning, which is sa Manila. Samtang matod sa hepe sa Talisay City Police nga downgraded na gikan sa yellow category ngadto sa code green category ang usa ka barangay sa Dakbayan sa Talisay. Diin pasabot wala nay nakitang problema, ilabi na may labot sa seguridad alang sa maabot nga piniliay. So far, ma'am, we already downgraded our category into green. Yes, green. So we have no green, no security concern, area of security concern. Lan subling pahinumdum sa COMELEC ngadto sa mga ni kandidato nga karong October 19 pa magsugod ang campaign period nga mula at hangtod sa October 28. Lan. Okay lang, salamat Fem Marie Dumabok.